80 ka mga tao nga napektuhan sa giyera sa Zamboanga City nga makwit sa Sugbo. Mga barangay sa rehiyon gibutang ubos sa election watch list. Election gun ban magsugod na karong Sabado. Supak ang sangguniang kabataan sa balaod nun nga dili mohatag og holdover capacity sa ilang mga posisyon sa higayon nga i-postpone ang SK election. Limitado na lang ang oras sa pagsilbi sa ilimnon nga makahubog sa mga bars ug restaurants dool sa mga eskwelahan, hospital ug simbahan. Cebu Archbishop Emeritus Ricardo Cardinal Vidal nakagawas na sa hospital human ma-mild stroke sa miaging semana. Gilubong na karong adlaw si kanhi PDEA 7 Information Officer ug magsisibya nga si Jesse Tabanaw dito sa lungsod sa Malboal habagatang Sugbo ang yuta niyang natawhan. Mga alas 2 karong hapon gidala ang patayng lawas ni Jesse gikan siyang panimay sa barangay Balabagon paingon sa simbahan ni San Juan de Nepomuceno alang sa Riquimas. Mga kabanay o kaubanan ni Tabanaw nagsulob og itom nga armband simbolo sa ilang pagbangutan. Nibuhos ang emosyon sa nabilin niyang pamilya sa dayon ng human nga sa Santos Gabisa pagkuman ini. Giatod na si Jesse paingon sa Tunga Public Elementary School. Public Cemetery. Naguna sa iyang pulon dunay nagbitbit og banner din dunay nakalatid nga Justice for Jesse. Mga kaubanan ni Jesse sa PDEA 7 mo'y miabay siyang pulon uban siyang asawang mga nakay nga si Katrina Tabanaw ug ang ilang anak nga si Kurt Joshua. Dungan sa paglubog ni Tabanaw, nang hinaot ang iyang pamilya nga hingpit ng maangkon ang hustisya. Miabot din sa Sugbo ang 60 ka mga tao nga tagadakbayan sa Zamboanga aron mo bakwit. Nunot kini sa panayong gyapong gubat tali sa mga sakop sa Moro National Liberation Front ug kasundaluhan sa gobyerno. Nang hilaot sila nga sabton sa mga Sugboano ng ilang kahimtang. Jinky Barrio, Sugin Limi. Kapin duha ka semana na karon sa nahitabong gubat sa Zamboanga City tali sa MNLF Miswari faction ug militar apan hangtod karon wa pagihapon kini maundang. Daghan na ang ihap sa mga evacuees, lakip na kining 13 ka mga pamilya kinsa mibiya sa barangay Talon-Talon, Zamboanga City alas 8 sa buntag niadtong Martes padung sa Dipolog City. Dayon misakay og Roro padung Sambuan, dayon abot kini sa Sugbo pasado alas 5 sa hapon kagahapon. Ang 13 ka mga pamilya nga gilangkuban sa di mo menos 60 ka mga individual din katunga ini mga bata gisakay ining truck ug Mitsubishi Montero. Silang tanan gibati og kahadlok sa kagubot sa Zamboanga, labaw na ang mga bata. Murag naglaylo ba ang kanang sa basibut tirahan. Murag nagkalma-kalma bang nga mauto naglarga ng diretso saka na tanan sa truck Sa mabala. Ba't ka takot sa bala? Baka matamaan. Tungod sa ilang kadaghan, nagpunsisok sila dinhi sa panimay ni Sara May sa 3 de Abril, Barangay Punta Princesa. Gipasabot ni Sara May ang iyang mga silingan ug ang tanang Sugboanon nga di mabalaka kay paryente niya ang tanang tao nga miabot sa iyang panimay. Ako, magkwanjod ko sa akong mga sila, sa neighbors or mga kwandere sa Sugbo nga. Kani akong paryente ni Ari Deli, wala jud as in, wala jud MNLF. Purely kanang ako ra jud ning relatives. Tungod sa ilang kalit nga pagbiya sa Zamboanga, doon na sila'y panawagan sa atong lokal nga gobyerno. Sana ka na makatabang isang gamay lang, ma'am. Sa amo kay nakaano mi din. Dala namin katong mga sila namo. Amin nakadala gamay na bugas. Manang wala mi naka-con good kwarta kay sarado man mga bangko dito. Magpabilin una sila dinhi sa panimay ni Sara May samtang nagpaabot og tabang gikan sa Sugbo. Jinky Barrio, News 5. Gitun-an karon sa Kaib kung Cebu City Anti-Indecency Board ang mga violation sa Pussycat Bar ug Club Temptation. Ang duha ka establishmento bago pa lang gi-raid human masari nga dunay gipatrabahong mga minor de edad ug gihimong front sa prostitusyon. Matod ni City Legal Officer Attorney Jeron Castillo, nakabayad og insaktong buhis ang duha ka bar.
under process usab ang ilang business permits ug dili mahimong basihan sa pagpasira sa Pussycat Bar ug Club Temptation. Mahimo lang sirada ng duha ka establishmento kung adunay laing mga violations nga makitaan sa City Anti-Indecency Board. National laws, no? Still, the mayor can enforce the same because under the local government code, the mayor enforces all laws and ordinances, meaning national and local in nature. Sugod karong Oktober, limitado na ang mga oras sa pag-serve og ilimnong makahubog sa mga bars ug restaurants duol sa mga eskwelahan, ospital ug simbahan. Andrea Patenya, Sugin Limi. We try to give our share as soon as the business will work. Usa ka consultative meeting gipahigayon sa Liquor Licensing Commission uban ang mga tag-iya ug operator sa mga bar ug kan-anan sa syudad sa Subo nga nasud sa 100-meter radius gikan sa mga tunghaan, ospital ug simbahan. Gipahibaw kanila nga sugod karong Oktubre 1, ang mga restaurants nga apektado makaserve na lang og ilimnong makahubog gikan sa alas 7 sa gabii hangtod alas 10 sa gabii. Samtang ang mga bars mahimo na lang makaserve sa ilimnong makahubog gikan sa alas 10 sa gabii hangtod sa alas 2 sa kadlawon. Actually, di gyud mi oyon anak kaysa gibuhat nga oras ron nga 10 to 2. Ang sa atong new generation ron or sa new time nato, late na gyud ang customers mo abot. Sa amo ganing usual nga oras mo close is 6 o'clock. So kung mo start na siya o 9 to 6 o'clock in the morning. So kung karon gi-regulate nila og 10 to 2, ang may tabuan na gamay na lang kayong customers nga mo ana, di na may kabayad sa rental, di na may kabayad sa sweldo, ang may tabugon as gi-close ram sa gihapon mi. Short time ra gyud na siya para namo kay unsa naman na survive sa business o kanang 4 hours. Kay 4 hours is dili gyud na siya kanang kuan bitaw nga among gyud mabuhat sa among business wa gyud na mabuhat. Malugi gyud mo ni sir. Isa jud kaayo. Nya ang among mangon ang concern ang empleyado manggod. Ubos sa Ordinance 1413, gidili unta ang pagpamaligya og bino sa mga establisamento apan ang hatag og special permit kaniadto ang City Hall. Apan bisan og giundang na ang paghatag og special permit sukad nga milingkod si Mayor Mike Rama, dunay gihapoy mga establisamento nga nag-serve sa ilim nun. Nahukman sa Cebu City Liquor Licensing Commission nga mas pahugtan pa ang implementasyon sa ordinansa nga nagdili sa tanang mga establisamento sa pagbaligya og mga ilimnong makahubog duol sa mga tunghaan, human nila mamatipdi nga inanay nang naapektuhan ang moralidad sa mga kabatanunan tungod sa presensya sa nagkadaiyang matang sa mga temptasyon sa ilang palibot. Original unta nga plano mao ang hingpit na gyud nga pagpasiran ining mga tindahan sugod karong Oktubre 1 apan aron paghatag og konsiderasyon ngadto sa mga magpapatigayon kinilang usang liquor curfew ang ipatuman. Mga tao musud og bar sometimes to socialize ano bitaw. So if they know that by 10 o'clock anak pa mo makasugod og I think we have to educate also the customers. Muna yung ko nga, 2 o'clock go, the husbands are supposed to go home na. We have to educate the wives therefore to expect their husbands by that time. Nana ba? Ako ganing concern, if by 2 o'clock hubog na sila kayo, how can they drive under influence of liquor? 5,000 pesos ang multa sa mga establisamento sa matag customer nga ilang gihatagan og bino gawa sa oras nga gitugot. Mahimo sab nga bawion ilang business permit. Andrea Patenya, News 5. 35 ka rescue teams o kapinsa na po ka individual gipasidunggan kagahapon sa hapon sa kagamhanan sa lalawigan sa Sugbo. Lakip sa gipasidunggan ang Rescue 5 sa TV5. Ang Rescue 5 pinaagi ni Benji Durango tuyong mianhi sa Sugbo human nagkabangga ang barko sa Tugo o sa Philippines Pan Asia niadtong Agosto 16 sa gabii diha sa kadagatan sa Lawis Ledge sa Dakbayan sa Talisay. Si Cebu Governor Junjun Davide nipasalamat sa tanang rescue volunteers nga nihatag sa ilang talagsaong serbisyo nga dili kabayran og salapi atol sa search, rescue and retrieval operations. Countless others nga who their own little way nitabang wala na nakailag yun, no? In spite of dunay mga gamay mga kagulian or hindrances, each and every responder, each and every rescue team can work hand in hand today, no? Can work together today sa so nindot kayo ang dagan aning operation. Sad because something happened, but in the end, it was successful. United ang tanan responders in addressing the incident.